Karong adlaw giselebrar sa Filipino-Chinese community ang Chinese New Year o gideklarar karong adlaw February 8 nga usa ka special non-working holiday. Matud sa Malacañang nga mo-apply karong adlaw ang palisiyang No Work, No Pay. Nunot niini si Department of Labor and Employment Secretary Rosalinda Baldos nanawagan sa mga private sectors nga sundon ang insaktong paagi sa pagsweldo sa mga trabahante karong adlaw. Alang sa mga trabahanteng mo trabaho karong adlaw, siya masweldohan og additional 30% sa iyang daily rate sa unang 8 ka oras sa iyang pagtrabaho. Sa mga empleyadong mag-overtime o lapas sa 8 ka oras, mabayran siya og additional 30% sa iyang hourly rate karong adlaw. Samtang alang sa mga empleyadong mo trabaho karong adlaw, bisan og rest day niya, bayaran siya og additional 50% sa iyang inadlaw nga rate sa unang 8 ka oras sa iyang trabaho. Samtang kung ang empleyado mag-overtime o lapas sa 8 ka oras karong adlaw o niya rest day pagyud niya, bayaran siya og additional 30% sa iyang hourly rate. Niadtong Agosto sa miaging tuig, si President Aquino mideklarar sa February 8 Chinese New Year isip special non-working holiday ubos sa Proclamation 1105.